Napuhag sa mga sakop sa Digos City Police Station ang usa ka drug den sa syudad. Sa gipaygayon nga hini-usang anti-illegal drug bypass operation sa Aurora Extension didto sa Barangay San Miguel, Digos City nitong Sabado, Enero 8 ning kasamtangan tuig. Na sikop ang target sa operasyon nga si alias Aljun Lapad. Gila isip top 5 high value individual sa paghupot og illegal nga droga, diin nakuha gikan kaniya ang usa ka sachet sa shabu nga mao'y bypass item og lain pang 5 ka sachet sa shabu sa iyang posisyon. Nakuha usab kaniya ang usa ka kalibo ka pesos nga gigamit isip marked money, usa ka unit sa kalibre 45 ka pistola nga walay serial number nga gisudlan og magazine nga puno sa 7 ka mga bala, lain pang 5 ka bukbala sa kalibre 45 nga pusil. Nadakpan usab ang unom ka mga Kauban ni Aljun atol sa operasyon. Matod ni Digos City Police Chief Police Lieutenant Colonel Hamlet Lerios nga dugay na nilang giupo-upuan ang maong grupo. Okay na lang na-report na dira jud tanan ng mga consumer, tanan na maligi og droga, dira sila makita-kita o niya i-dispose sa ibang lugar diri sa Digos o gawas sa Digos. Ato pagbay pa timing na adrot ditong iba nga mga runner nila o mga downline nila na nakapintiya ko ng mga droga, mato daghan sila dito na naabutan. Na-recover sa posisyon ni alias Baloy ang 3 ka sachet sa shabu ug usa ka unit sa kalibre 38 nga pistola. Samtang na-recover usab kang alias Gorilla ang 2 ka sachet sa shabu ug ang improvised tutor, lakip na ang mga drug paraphernalia. Sa kanitibukan, ang shabu mitimbang sa 4.48 gramos nga dunay estimated market value nga 68,700 pesos. Sa pagkapuhag sa moong drug den, malaumon ng kapulisan nga muhinay na ang transaksyon sa illegal nga droga diri sa syudad ug giklaro sa labaw sa Digos City Police nga gawas sa drug bus gipakusgan usab nila ang riding in tandem ug gani ang mga pusil nga nakuha gikan sa mga suspect gipailawom na sa ballistic examination aron masuta tun nalambigit pa kini sa pagpamusil sa syudad. Punta, maging rason ni pa, maglalaylo talaga ni siya. Pero di po nato mapugan ng Digos, agianan sa tanang mga probinsya o region. Kita sa region 12, mohagi diri. Gandit po sa Occidental, mohagi diri. So may mga posibilidad na natay pagpadayin nilang gihapon ng pagpamaligyan droga. Katong ba rin na gingon sa request natin for ballistic. Kaya isa po na ginaputukan natin, dili lang droga. Kung hindi kining mga riding in tandem, yung mga gun for hire na nagalihok diri sa Digos. Ang Digos City dunay 26 ka barangay, apan unong pa lang niini ang na-drug cleared sa otoridad. Rudy Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.